aya kapbaka umal at yuba na igiram ya makala miyakala sukandusa nagusukan derwaka si ikulyo lupa mitunduk amena nena miya makalala at yuba wallah marawisit aya din miya gba na sumanga walaitan aya din miya antiyor na sumanga mga tamukan ay na mga maranaw benali tepang wallah subhanahu wa ta'ala miya kalala tepang wallah subhanahu wa ta'ala kaginan supipitur wallah apkida sa mga tamok apkida sa emanan niya na mga niyawa pero niya matay sa giyong kutama sa marawisit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بندمان يا شيخنا yung uto adua miyang usiat na titud no to akia sana-sana ang tanong sa isagyang kaya gawi. Kamera na, pagmana na ka. Naino ka 5 minutes. Sakyat yun kapakapangusiat na inisurat akong bandag yung kaya wasyatakan sa pimranawakan na bati ang ko sirkano. Ito gurin na kan sirkano kalo-kalo na adin amakwa tanuron aguna. Mga urip mo Allah di tanu di pamanglin si iku Allah. Ama baluy agya kalilimud tanu, kalilimud ay kasuswatu Allah. Mabaluy agya kalilimud tanu, na maparuli tanu na subalas apun si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kasababan sa katuon na tanu ko benar na gusto unton. Na makaslang sa maliwanag sa mga muryataw tanu, na gusto mga pamilya tanu. Limudan tanu wallah ko surga iyan nagupakam barakat no wallah so mga tamukyo ko kya pakasedgan nyo sa giyak kalilimud tadmin nyo mga urip no wallah aso kalilimud aan na aparatyayaon nagubandingan ko paratyaya na di pakipanamburakan wallah sa mga limo nagubalas mga urip no wallah pakapanatibin tanu sa mga ginawa tanu na gusto mga niyat tanu aaya inisong tanu sa giyak kalilimud na maparuli tanu so kasuswatu Allah sababsan mga urip no Allah na aya tendangan tanu sa matanus ausayan nagiya din ami didakat sa giyang kaya lawha tanu aso tiyuba na limu nagutapang mataan asutiyuba na igiram ya katalinguma mataan asutiyuba na igiram ya katalinguma na kitalumba ko muslim na kitalumba ko kanaba muslim sutiyuba na igiram ya katalinguma na malagid so muslim na gusto kanaba muslim na pala sera din makaprunggu-runggu sa isagyang kuto at tapong Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to, mga urip ng Allah. Kaadin kapikir o mga manusya. Aso Allah, nagkanabaru maramig agyang kuto akaun-ulyan. So tapang nagusot tiyo ba na padanan sa ungangan, nagulimo, nagukaginawa, o Allah, sa iko mga urip niyan. Sa ayaboy pagintaw tanu sang kaya dunia mga urip no Allah natupengan tanu o Allah deden ko manusia deden aubad na kiap mansukan sa niyawa si sagyang kaya katatagutan sa sagyang kaya dunia maana deden a manusia deden na kiap mansukan sa niyawa ubad di makasasagad sa tiyuba o di makasasagad sa tepeng sa pala-palatan din tepengan wallah subhanahu wa ta'ala. So Allah napitero yan. Wala nabluwannakum. Maana nagusabnar at tiyuba na miskano. Diyan ko takyatir wallah tiyuba na miskano na tepengan na miskano. Lanabluwannakum ay lanakhtabirannakum. Inaloy niya nun agyang kutwalam, sagyang kutwalam lanabluwa. Inaloy na agyang kutwalam sa puunan.
nagupya kapusan yan sa nunun niswa. Kung fi'lul mudari' ayapak asal yan na nabluwa. Ayan may tuturo ayan na ta'kidul kalam wa taqwiyatih. So bigir wallah. So katro yan asabnar at panganamis kanu ma'na anna al-ibtila'a amrun waqi'. So tepeng wallah kung manusia nasarta o manusia siku kapagintaw niyan si sagyang kay adunya. Kaya toos asartas kanyan o kauyaw-yag o manusia na andi din ikimbawat ang sangkuto akaad no Allah. Maan aso manusia na andi din ikapakapunan kutiyan o inayan. Kibayan yan si ikudunya na aya din apagampaganay at kabalsyan si isagyang kaya dunya na kaguraok. Aya din nakapagampaganay at kabalas o manusia kung kapakaliyon yan si ikutiyan ni inayan na sukaguraok. Toos sa sudun sukini ba yan sagyang kaya dunya na di din mapipiya ang ginawa niya. Maana tapang wallah. Inuto pipingi wallah subhanahu wa ta'ala. Kagyasang kanan ama sa mga urip no Allah nasa taman sa di kapaliyugatan suwata na masaanan akanabas kanyan mukallaf, masaanan adinyan katawan o antunay agama, masaanan adinyan katawan o antunay pembetuan sa mapya, naguantunay pembetuan sa marata na inuto suwata ikaririga na pagkaguraw tagyab kagdamian ang puto ang mga sasakit at kagdamian so mga raragan sa ikukawyawyan tusanan asut tapang wallah na impeda o manusia maana sarta o kamamanusya. Guti sabab asat tanu ang mga mu'min miyamaratiya ko Allah na ayaki bibida tanu na katawan o mu'min aki papantag niyan si ikudunya. Sa siyabot sa Peter wallah laqad khalaqnal insana fi kabad sabnar at tigu Allah ainad nami sa mga manusia kaan siran makapromasay adun siran makapromasay sama na yan na aya pada sebutan tanuron dapan makatana agyang kuto a pumagusay tanang mga urip no Allah anto na isabab sagyang kaya tapik tanima to asutyo ba na limo agut tepang kabaloy asut tepang kabaloy asut tiuba na adna masa ka kabaloy agyang kuta tiuba na tepang nagulimor ka wallah nagu adna ka kabaloy agyang kuta tiuba a pure at tiuba si sagyang kuta kaya pakatanayan sirtan na ipun din sagyang kuto akya adnar ka wallah nami pun ruudan so ibtila mana siku kaya pakasimbong kasagyang kaya dunya nami pun din agyang kuta ibtila tapang ka wallah ipun sagyang kuto kaya pakatalinguman ka ko inaka sa tama din sa tenday o kapagintaw ka sa sagyang kaya dunya nagtipungan ka no Allah subhanahu wa ta'ala sa pitro yan wala nabluwannakum bisyai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsi min al-amwal wa naqsi min al-amwal wa naqsi min al-anfus wa naqsi min al-thamarat sabi sa benar at tigo Allah nagtipungan namis ka no kung mga syay lagi o mga kalak ay iba natagyang ka na mga kalak ano din ni kapakapatay o tunganayin ka. Example, yan na sir tanong. Ano ni kapakapatay o pagaring ka, atawa ka tunganayin ka. Nami kakalakad na yung kutayaman yan na tutungan na yan. Ano ito'y sabab? Tiyo ba ito Allah subhanahu wa ta'ala? Padanan sa sagyang kuta tapang Allah subhanahu wa ta'ala. So tapangan yan sa mga ungos-ungos. Nagukamarmar na padanan sa sagyang kutayaman yan na tapang Allah sabab ko kadustaan tanong. Ano ka jangan budi pa cepat pa nagyang kayamanan niya na tapik tanong. Pengnigo ko Allah ay manan niya nakasabutan tano o anto na agyang kayamanan niya na mapya amin sahir tano agyang kayamanan niya na tapik tano ni manto. Lagi di barat utamo. Sakya pa kataling umar tano agyang kayamanan niya. Lagi do miyaulaw la kodata umarawisits. Tapanganan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagusto COVID miya kalala ibtila wallah subhanahu wa ta'ala mitunduk amanan na miya makalala at yuba wallah marawisits aya din miya gba na sa mga walaytan aya din miya antiyor na sa mga tamok ano ay man na mga maranaw benan dito pang wallah subhanahu wa ta'ala miya kalala tapang wallah subhanahu wa ta'ala kaginan sa pipitir wallah apkida sa mga tamok apkida sa amanan niya na mga niyawa pero niya matay sa giyong kutama sa marawisits
Piray niya matayron, piray niya nga doon at tamok, piray niya doon na may mga pamilya. Ay manan yan na, kaya doon sa mga kauyagon, kaya doon sa walay. Na iman doon, tama na naman to. Na iman yan na makatataling umadin, agyan ko to at tiyo ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ayam mala apa kay sa mga urip no Allah. Anto na imyagdam tano. Anto na imyagdam tano ko oryan o tiyo ba. Ganyan imyak kalala pa kay sa. Sa agyan ko to kaya pakataling uma o COVID. Miya kataling uma agyan ko tayo mananin na maraw isij. Sa sirik tano mga maranaw. Anto na imyagdam tano ko oryan o tiyo ba. Anto na isiwa tano ko oryan o tiyo ba. Yan yung mga pagkasi tano ko mga ginawa tano. Sana ko pong pinggel bang tano. Na anto na pun mga day. Miya kang gunar tano miya kang bagirik tano at tumas isagyang ko takyan gulaw la. Agyang ko tayo mananin na mga tupong Allah. Ino, bagyo to asumyagad na miya baloy alimurak tano Allah. Antawa ka miya baloy at tiyo ba tano Allah. Tadman tano, aaya ka pagka umala at tiyo ba na igira miya kala sukandusa, nagusukan darwa ka si iko liyo lupa. Naginan, pembetuan sa naksum minal anfus wa naksum minal amwal. Kap kada unyawa, nagukap kada utamok. Nasukyeda o pitum utamukan na padanan sa miyak kalala at tapang wallah subhanahu wa ta'ala. Wa naksum minal thamarat, nagusukyeda o mga unga. Ilay tanuman si Salanaw del Sur. Si Salanaw del Sur na kamya kalala alupa. Nadid na ungan yan. Layatang ka sa kawanan, nagulayatang ka sa diwag. Nadid na mga pamumulaan nun. Tupang nagutiyo ba o Allah subhanahu wa ta'ala. Tangkadang nga mga urip no Allah. Sa ginawang ka, naginan na ibtila apun si ko Allah. Na ayamapya, kumuumin. Nagyang kutu at katarimaan yan. Kung ukuran, apun ko Allah subhanahu wa ta'ala. So mga manusya, napaparatian yan, udi na so agama tanu na ad na pulaw siyan aparatiyaya. Nama apuna ko sa paratiyaya. Paparatian tanu sa Allah, paparatian tanu sa mga malaikat, paparatian tanu sa mga kitab, paparatian tanu sa mga rusul, paparatian tanu sa surga na gusto naraka, paparatian tanu sa yamanan yan, na alungan amawri. Okay? Na ayay ka ng aparatyan nagyong kuta al-imanu bil qadr. So kaparatian ka sa tarutot, katarimaan ka sa tarutot kung qadr ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Mapya marata na tarimaan ka. Ay abtad manusia na igiram niya sugat amapya na manalamat. Gyuti patot na igiram niya sugat amarata na sebar ka gyuti mapyaw. Lagi-lagi nga pagaritan no. At ito pangano Allah. Dahil na makauntod siya, mida-bida so tapang ay babagiratan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag sa na din mamagusay na mas mala, ito tapang rak wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na din yung katawan. Di tanong katawan, ang tunay problema, yung mga umudo. Ayamin akalilid, na gupon miya sugat amarata. Gupon tipangan Allah. So para tiyayan yan, na din yan din katarima. Tuuso to, sa may tuso para tiyaya o manusia. Inshallah, mga urip Allah. Din ko na yung ko anak ko katano nay na insyaallah taala na katarusan ka gini ka problema ko sa ginawa ko sa Roman kami ka pirarag na daod mga pangusya daod mga plalis na insyaallah taala na pamangniya ko karo sa map na kasumpatan buini wa hada wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.